So what's up mga buddy? Nami karon diri sa Morjan Island sa Damam. Kining Morjan Island nindot diri ing lugar. Kana dia saya ramo ng syudad. Mo nilang walking area kini dangat to. Tuyok na dito mo rin siya na ubal. So karon mo mag-walking ta dire. Kuyog atong asawa. Bukan ko nakita ning ani dyan siya. Kuan. Meng. Wait, stop. Ilan ta mga pagpuyo mo? Iring oh. Itong dagat. So Wow! tuyok ta dito gang ana. Balik ta dito. Maura mo guna dagat. Tarong nagtanong yung ka ng iring. Ming. So tuyok ta. Again. Yung nanik ka Wow! dagat very linaw kayo. Dato mga kabayan nagbike. Mga bikers. Hindi ako mga wander yo, mga amigo natin nagi namasol. Babi ba? Hindot kayo kuha ni Mimi o daw. Sagdi lang gud. Wa ay natug na. So kana dia kining kilid dire pwede na silang masol dia. Oh. Saka ta dire sa kabatuan. Mo nilang parking area da guys. Mga kasayboy. Kini mga area. Dire na silang puyo kay daghan man kuan. Napagaw ng uwak. Iming. So mo na sa diha. Gang. Unsa may imong kuan? Dito ka dapit ba? Dirita. So kaning kuan hantod nga tutuyok na sa didto, luyo. Tungad to. Ba, tanawa. Tanawa saan? Uy. You got me singing way oh. You look like a guy who could treat me right. Way oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh. I could be the best thing in your life. Way oh. You got me singing way oh. You look like a guy who could treat me right. Way oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh. I could be the best thing in your life. Way oh. Maybe let's take a drive. Way
ni kanindot diri. Mga badi. Yan na pa'y uwak ko. Ang uwak. Wak! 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 Ha? Naitihan ka? Ulo natin yung uwak, be. Uwak. Uy, nilupad ang uwak ko. Uwak! Uwak! Dali, Dol! Dol! Anad ang mga uwak diri gang, no? So mo na nga tong sunrise. Oh, see. Ka nice. Dia ang syudad. Ang kuha niyang butanganan. Asa ka ne? Oh. Dili ka to usa. Kaya yung gipangita, oh. What a wonderful world. Ako na to asa nin. Kunti na lang malalaglag na ako. Ning kamot dagang. Balik-balik ramon ta dire posisyon na gang. So dire ta mag-exercise ta mga badi. Mani buhat mo dire buntag sayo, lingkod ka ni. Imong TLE ana dayon. Wow! Ana 1 2 3 4 5, 6, 7, 8. Pati ang uwak nag-exercise buntag sayo. Yan nasa sila bike dire. Oh, manang bike oh. Sikat ka dire. 1, 2, 3. Murag dagan ka kusog kayo. Na. Ya. Kani dire. Asa isa-isahon ni mo dire na. Ya, mo isa sa dimulubot so testingan na to. Wala na isa. See? Yes. Oh. Dapat duha ni sa ka kuan kamot. Tapikas nya ka ni sa diri Spain tutuyok na sa oh ana muhawod ka diri sa ibabaw so ana ta na Spain nindot ni sa imuhang hawak hawod ka diri and then apa sila lain dere kani siya sa muna para sa buku-buku ni mo then nasa dere mga langgam oh.
Masa Wow! mga uwak. Mga uwak ng nanguan ang mga uwak ng gawas. Oh. So let's continue. Tarang uwak ay. Wak! So dire para ni STL ya. Anak ni mo din pikas 1 2 cross anak. Oh, delikado tani. 1 2 pikas ug pikas. Ya dire pikas gyapon. Nasa sila dire kung mag-drive kag bulldozer, mag-training kag drive ug ano nasa dire oh. Ana ko kayo para imong shoulder mo medyo mo kuan ya dire sad kini dire magyapon spin pero gamit imong duha ka kamot ana tayo kon ana mo na sa oh ana kaya sa bigas nya dire pwede sa ka maglayat-layat dire nya dito si Suhanan tang uwak ay nice kay ilang kuan dire na ilang Bermuda kompleto sila. So ang kita sige lang taglakaw-lakaw dire. Uy kusagta. Unya tan-awo na to ang ilang ferry boat dire tingalig mo kuan ang ilang ferry boat mo biyahe yung ferry boat. Gikan dito sa Loyo. Padto nga rin dire mo agi ang ferry boat nila unya diha. Tag 100 ang ilang kung so ipakita lang na to dire unya ang asa dapit ang ferry boat. Safe. Busy akong asawa. Yes. So muna dire purna na to. Kamot ko day Bing so mao na dire ang ilahang playground dako nilang kuan so kung ganahan ka mag walking magtuyok-tuyok pwede sa kadresto nga so yung anak kanindot dire tay mga uwak na po yan ang uwak so kita nag walking sa takaron. So, ano siya ba di? Ilang kuan kada sa garan dire mga tao dire maglaray da maghimog mga tent diha dito ilang masjid nila diha tuyok dito tuyok ta. Singing way oh, oh. You look like a guy who could treat me right. You got me singing way oh, oh. You look like a guy who could treat me right. Way oh, oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh, oh. I could be the best thing in your life. Way oh, oh. You got me singing way
drive. Way oh, way oh, oh, oh. Way oh, way oh, oh. Way oh, way oh, oh, oh. Way oh, way oh, oh. Way oh, way oh, oh, oh. Way oh, way oh. Way oh, way oh, oh, oh. Way oh, way oh. You got me singing. You look like a guy who could treat me right. Boy, take a chance, will you let me ride? I could be the best thing in your life. Maybe let's take a drive, take a drive. Way oh, way oh, oh, oh. Way oh, way oh, oh. Way oh, way oh, oh, oh. Way oh, way oh, oh. Way oh, way oh, oh, oh. Way oh, way oh. Way oh, way oh, oh, oh. Way oh, way oh, oh. Boy, take a chance, will you let me ride? I could be the best thing in your life. Maybe let's take a drive, take a drive. You got me singing. Way oh, oh. You look like a guy who could treat me right. Way oh, oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh, oh. I could be the best thing in your life. Way oh, oh. You got me singing. Way oh, oh. You look like a guy who could treat me right. Way oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh. I could be the best thing in your life. Way oh. Maybe let's take a drive, take a drive. Way oh, oh, oh. Way oh, oh. Way oh, oh, oh. Way oh, oh. Way oh, oh, oh. Way oh, You got me singing. You look like a guy who could treat me right. Boy, take a chance, will you let me ride? I could be the best thing in your life. Maybe let's take a drive, take a drive. Way oh, oh, oh. Way oh, oh. Way oh, oh, oh. Way oh, oh. Way oh, oh, oh. Way oh, Mga bade, dako kayo. Sumutuyok sa ta. Oh, nanuyo si Manoy oh. Tuyok ta dito gang diri tagi gang. Anak ta diri. Tuyok ta dito. Dagan nila, ming. Igutom kaming. Ay, mga ming oh. So, walang masjid nila diha. Sumutuyok ta diri. Oh. Kami wa mi sakyanan, maglakawing rami. Muwapon ta dito ka gang. Pwede. Ano?
Sige. Walking na karon. Oh, So good. oh. Mo nilang kuan diri masjid nila diha, mga bade. Ingon na ni kanindot ilang. Musod ka diri entrance sila. Dito entrance. Musod ka diri. Oh. Plaza na da ibabaw kanang agianan da. So diri ta. Ilang mga street food diri. Kani mga street foods. Food truck cart. So pakita na to ninyo unya ang kuan diri ang ilahang piribot na pa ilang piribot gang no? Hapon na ilang larga diha. Dili. So nawa nag-anam-anam nagdaghan mga tao diri. Kay buntag sayo. Kasagaran diri mag-walking. So kung napatay sakyanan diri, nindot kayo anytime mo ari rata diri, no? Ilang food truck nila. Cart. Wow! Sa mga kabayan na to diha nga na diri. Familiar mo diring dapita. Sumasaka ta diri. Whoops, step. Oh. Daplin ta hari ta. Saka ta diri. Kanindot lang kon diri. Morjan Island. Hindi na sila yung mga basurahan. Wow! Anywhere. So ato tang dapita. Mo nilang kuan diri guys, mga piknikanan, magpiknik ang mga tao diri. Maglatag lang na sila og mga kuan diri. Mga habol, lingkuran nila. Tapok-tapok sila diri. Kita nimo ang view diri tipok. Ana, lingkod-lingkod. Wow! See? Una siya. Continue na to unya pag mo adto ta didtong dapita unya. Kita na to ang ilang ferry boat. So mo ni diri ang ilang ferry boat. Wow! I think mga 100 ang kada tao ana bayad nimo. Naasad? Oh, larga na lang speedboat oh. Muta na ta. So yes. So mo na diha sa madto ta mangutan ta diri dapita ilang kuan. Pila ang ilang ferryboat. Ilang ferryboat aggo kay mga makina na slowboat. Pang speedboat ra man siya. So diri ang drop off kana diha, drop off diha. So naasad sila diri mga kuan tinda-tindahan ini kagabi. So kani close na sila karon nga kapihan. Unya na sa silang gabi mo open og balik diri. So mao na dang ilang pantalan sa ferryboat nila, ilang pananan, dungguanan. So nakadindot. Wow. So dito ang ticketing area nila kana diha. Kita padung ta dito mo kuan ta manguta na ta. Kay mao nila dire. Wow. Ito mga Pinoy dito nanggi. Oh. Nasa dili kapihanan ilang kuan gang. Floating restaurant ini nila dire. Mga kuano. Nice gingo. So mao na dire ilang kuan.
Murag waiting area nila diri para sa ticket. Entrance for ticket holder. Dreamboat trip. So guys, kung gusto mo diri nga mo magplano mo nga kuan mo kanang magtuyok-tuyok diri, boat. Ah, I will take this. Ito. Duration 30 minutes. Open boat. Thank you. Can I take this? Mm. Muna silang kuan. Ya mo nilang ticket boat ya. So kamo da mga badi kung ganahan mo moari diri mag suroy-suroy kuyog sa inyong mga pamilya. So you can ride sa ferry boat. Tag kuan lang na slay murag bracket kung pila ang imong edad, pila edad 10 years. above 10 years 80 inya ang isa man ang 40. So nag-exit na ta. So mo na siya diri. Wow. Oh, mo na siya diri ko ana. Ferry boat. Oh, mo nang ferry boat mo sa. Wow. Oh. Oh. Kana aircon na siya nga kuan. Oh. So na padung na tamo uli mga bade. So kuy atong asawa. So okay, usar man tay asawa ato ra gyud na siya. So mo na siya atong kuanan dire kanang walking area. So ingon na ni diri kanindot mga bade. See? Diha taganiha. Oh. Diha taganiha. Wow. Dito. Tuyok dito mo na silang murag na island nga gamay. So karon padung ta uli. So kamo diha sa mga nay pamilya, family, mga friend ninyo diha, mga uyab-uyab ninyo diha, pwede ninyo gituyok-tuyok diring dapita. No. Or just a friend lang. So mao na siya ingon ni kanindot. So maglakaw ta diha padungad to didto. Tuyok kadto ana didto hanto didto tumoy. Ana. So let's go. Walking. So sa mga friend na to diha, mga viewers, please don't forget to subscribe my channel Awi Shayboy. Please like and share and see you on my next vlog.